dagon sa pagkaon. Ang pasaruhan palagi ni kong pagkaon kabusog sa blawas ng pagkaon ninyo. Magkaya mo sa mga tantunan sa Isusan. Men! Ano ta? Reto guys. Narigo. Puro tayo na itong tuka. Magkano? Gamar ko. Pinarabayaw ako. Oo, gabi na tayo. Pinarabayaw ka. Pagbaw yung karon. Bakit ka na to? Kuwang pangalan ni Day. Basta kita ang ruga. Kita ka na kayo. Kita ba kinan ano ay? Ito guys. Ay, kaya mo na. Ano akong to sila guys. Ano ala to? Ano sa tago na? Ano kayo ah? Ano? Ano ko daw ang magpang? Ito man lutuan. Kini to kalutuan ang pwede na magninyo ang kaon. Magani. Kamu manuluto. Ay, mo siya mo nga ang Ano ka pala ito guys? Crispy kayo? Sabi ni Skiha ay. Crispy na? Ano may magamat ang dito? Wala masinog ba? Wala god, mantika na. Pag timing naman ko na anak pagluto ko. Coba karon. Be, Lang ka mga tao. ano na? Buruk pada tu dalam. Ini kau jus kok. Kau jus kok. Sampai dah kau ganahan ko. Tungutan ko sa niya akong baba. Ano na pa yung baba? Akan unod pang bang tiyan di na. Ganda yung kopi eh. Ano kaya guys guys? Mga kayo niya guys? Sabi niya pagkaprito ha, ipalang ko kumawa, ubo ng buko. Ang ipatpatan ka na yung luto. Ini naman, piting ko guys. Kurso siya. Ako? Ano guys? Nak. Rapon na mo ang tanggal guys. Ako nga pata akong baba, ang tiyan niya. Paspasan ko ni mo guys. Salamat, bro. No! Bakal! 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 Ano na? Na! Bakal! Tara! Stella! Vlog ako, kaon ako. Ano tuloy ko? Ang nadaabot ang nadaon tanon. Stella me! Oh, Stella! Kaon na! Lagang ka gas! Lagang ka gas! Tapos na ka? Ako na uli na Tara, tara, tara! Sabi niyo kay Kara, oy. Stella! Stella! Ano ba? Hindi ba? Saan ka? Baba, plato ko. May vlog ah.
pag-ingay. Ba? Sa plato. Dahil lang kang plato la? Sa pansit ni. Yung pansit. Hindi ko ito. Hindi ka luto na lang din anak. Hindi, ganun mo naman. Sa luto ko Suma. na na. Suma, ako magkinamot ng magkaon. Para yan, magkaon. Sa wala buwan sudan, kamot ang buwan sudan. Kaya Na, nabutang gagis dala. Stella. oh, basta hindi ka. Buto ko. Gan. Ada ka? Ganun ko crispy. Crispy ah. Tagog ko yan. Dili, unsa man ka dili? Dili. Lakaw na dito. Walang ko na to ni kaon. Dahon naman eh. Wala pala to. Lakaw na ka. Lakaw dito. Lakaw dito sa. Ay, pagkahilakon di ko. Gumanon lang. Ah, tsak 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 tsak. Ano nga gagawin? Gala lang. Ay, ay, gala pa na. Pagala pa na. Ano ba ka guys? Ano, ano din ako kailangan ng mukha. Jara, yak. Nagdala, nakawak na. Buhi pa niya mong bisod ay. Kaya naman nilagyan ha. Magkamay buti. Ba't ba tao? Wala ka ta? Langos. Langos ba ba? Langos jus baba. Yung isa niya gusto baka. Dito limit. Mangdag ko sa baon ng mayaw. Amag. Amantaro. Amag yan. Tapos dahan. Ito may isubak ka niya. Karne. Ano nga? Baboy. Isubak naman kakahang ko baka. Kibaka. Nari kibaka. Mamahang ka ng baka. Sige na guys, kay mana sila kaon guys. Sama na mo kaon no? Papa. Sige, babay na lang guys. Dugag ko sa dahon. Grabe po lola guys. Mudugang pa maday kuno guys. Dahon raman. Dahon. Sige guys, babus.